ngayong ibigay ng tanan. Namingin pa rin ang tanan ng gatubuyog ng mga tutay sa Panginoon sa sa Espiritu Santo. Ang grasya sa Panginoong Jesucristo, kabutman sa Diyos, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manakan inyong tanan. Mga igsoon nga mahimo kitang andam sa pagsahulog ni Santo sa Eucharistia, ato karon hinulsudan ang ato mga sala. Sa Diyos na magagawang sa tanan, pasaylo ng atong mga sala, dahil mo kita niya, nato sa kinabuhi tayo. Hikmaya sa Diyos, dito sa kahitakasan. Hikmaya sa Diyos sa kahitakasan, hikmaya sa kahitakasan, ang iyang katawan karon na maya, ang Diyos kalay na sa yuta.
O Diyos, higimo mo mamadanagan kinigabingi na labing balaan sa pagkatao ni Kristo ang tinubod na kahayag. Itugod ka na mo makahimulos kami sa iyang mga kalipay diha sa langit. Kami nga nakakita sa iyang kahayag dini sa lupa. Pinaagi sa among Diyong Kristo na imong anak, nga puyog hari uban kanimo diha sa kayo sa Espiritu Santo. Diyos nga usap hangtod sa kahapturan. Thanksgiving Mass for all the blessings received, offered by Mary Grace, Serena, and family. Misa pasalamat sa mga grasya na nagawat na gihalad ni Ann Kalatkat and family. Misa pasalamat sa mga grasya na nagawat na gihalad ni Risky Aguilar and family. Misa pasalamat sa mga grasya na nagawat na gihalad ni Aga Kalatkat. Pasalamat sa mga grasya na nagawat na gihalad ni Ivy Torres and family. Kung alam sa pahulay rin sa mga kalabigan ni Teofilo, Cristina, Marcelino, Escolastica, Apolinar, Teodoro, Benigno, Dionisio, Corazon, Mamerto. Pagbasa dito sa basahon ni Propeta Isaías. Ang katawan na kaniadto naglakaw sa pamilya, nakakitag dakong kahayag. Ang nagpuyo sa muligob na dapit, gisidlakan na sa kahayag. Giparagan mo ang mulupyo sa nasod, Ginoo. Nagbaya sila diha sa imong atubangan. Sama sa pagbaya sa mga tao, inigkating ani. Kung ingon na maglipay ang mga tao, inigbahay-bahay nila sa ilang minilo. Kay gigupot mo sama sa naitabo sa Midian, ang yugo nga iyang isalong, ug ang karga nga iyang tipasan, ug ang garote nga nagkargaog kanina. Kay natao alam ka nato ang usa ka bata, gihatag ka nato ang usa ka anak lalaki, ug siya ang magmando sa tanan, ug ngandan siya maalamong magtatambag, Diyos nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa kahigdahig.
Walay katapusan ang pag-uswag sa iyang pagmando o mulungkad usab ang kalinaw diha sa trono ni David o sa gingharian niini o lingkuron niya kini o palugkaron uban sa hustisya o sa kataron sukad karon hangtod sa kanturan. Hinuon gayud kini sa Ginoo nga labing gamhanan. Ang pulong sa Ginoo. Karong adlaw natawhan kita og manunubos si Kristo ang Ginoo. Awiti ang Ginoo sa katagong awit. Awiti ang Ginoo kamong tanang mga yuta. Awiti ang Ginoo dayga ang iyang ngalan. Ipahibalo ang iyang kaluwasan sa tanang adlaw. Iasoy ang iyang himaya diha sa kanasunan. Diha sa tanang katawhan ang iyang katingalahan mga buhay. Paglipay manalangit ug pagsadya lima. Palaluga ang kadagatan ug ang nagpuluin. Maglipay ang kapatagan ug ang tanan nga anaa kanila. Unya manukso sa kalipay ang tarang kahoy sa kalagsanan. Unya manukso sila sa kalipay at ubangan sa Ginoo kay niabot siya. Kay naabot siya aron maghari sa kalibutan. Handuman niya ang kalibutan sa iyang katawan ug ang katawan sa iyang kamanunay kamakanunayon. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto kang Tito. Kay nagpadayag ang Dios sa iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Ang maong grasya nagtudlo kanato pagpiha sa kinabuhing dautan o sa kalibutanong kailigon o sa pagkinabuhi nga mapinugnanon sa kaugalingon, matarong o Diyos mo. Samtang nagpaabot kita sa bulahang adlaw nga atong ginauman, inigpadayag na sa himaya sa atong gamhanan Diyos o manluluwas nga si Hesus Kristo. Gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron pagluwas kanato sa tanang pagkadautan o paghimo kanato nga putring katawhan nga iyaharagayon o masibuton pagbuhat sa maayo. Ang pulong sa Ginoo. Dr. Jose Rizal, Merry Christmas. Merry Hadad. Jesus, Mary Joseph, Merry Christmas. Merry Hadad ni Eufemia Bukio. Ang Ginoo manaagalin niyo. Ang pagbasa sa Santos Evangelio sumalang ni San Lucas.
Niyadtong panahon ang ipanangawag si Emperador Augusto ug sugo ang tanang mulupyo sa ginalian ng balista alang sa senso. Sa paghimo ni unang senso, si Sereneo mga gobernador sa Syria, busag tanan niadto sa ilang tasya sa kalungsod aron sa pagbalista. Gikan sa lungsod sa Nazareth sa Galilea, niadto si Jose sa Judea, ngadto sa Bethlehem, ang lungsod na natawhan ni Haring David. Niadto si Jose dito kay kaliwat man siya ni David. Ang tulad niya mga pagpalista uban ni Maria nga iyang sinayunan nga Mabdos niadto higayuna. Usampan dito sila sa Bethlehem, niabot ang panahon ng manganak na siya. Nanganak siya sa iyang panganay nga lalaki, ug iputos niya ang bata sa panagton ug ipahilunga sa pasungan, kay wala na may muna sa balay ang butanan. Nandun tapita may mga magbalapit sa Karmero nga nagtukaw sa kagabiwan aron pag-atiman sa ilang mga hayop dito sa kaumahan. Mitunga kanila usang anghel sa Ginoo ug nadaganagan sila sa imaya sa Ginoo ug nalisang sila pag-ayo. Apan ang anghel mingon kanila, ayaw ka mong kahandlo, kay ani ako nagdalang maayong balita alang kaninyo nga makalipay pag-ayaw sa tanang katawhan. Kay karon gabihuna nataw sa lungsod ni David ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Mao kini ang inyong ilanan. Magkaplagan ninyo ang usa ka bata nga gibutos sa panagton ug naghinda sa pasungan. Ug sa kalit, mitugma usab uban sa mga anghel ang usa ka dakong panod sa mga anghel sa langit nga nag-awit ug mga pagdayon sa Dios. Dalay mo ng Diyos sa kahitasan ug sa yuta panagdait sa mga tao na iyang di ka himutan. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ngayong gabi kanyang tanan. Ang istorya sa Pasko may tungkol sa desisyon na gihimo sa Diyos sa pagluwas sa katawhan. Bisan sa atong katika sa kasing-kasing, bisan sa atong pagka-malapasod ng mga anak. Ang Diyos gidapit tungod ug alam kanato. Ang gugma usa ka buhat sa kahugon. Ang gugma usa ka desisyon. Ang istorya sa gugma nga gusto natong isaysay sa pag-usap matag tuig mao ang istorya kung giunsa paghigugma sa Dios ug pagpakita ug pagpadayan sa mga gugma nga gihatag niya kanato ang iyang bugtong anak na si Jesucristo nga aton nga manluluwas. Magkaigsunan ko ng Kristo, ang gugma dili lamang lumalabay na pagpati. Usang ini ka desisyon na sa ulahi mahimong lagda sa kinabuhi, ang mahimong rule of law and life. Kini usa ka desisyon na gipadayon hangtod kayo sa katapusan. Susama sa mga higugma ay ang ilang gugma wala na human diya sa ilang kaminyoon. Nagpadayon kini hangtod ang usa kanila mutaliwan diya sa kanilang. Walay nagaw nga gugma kaysa paghatag sa kinabuhi sa usa ka tawo alang sa iyang higala. Ang mga patusok nga kamatuoran mao na ang Pasko magkaigsunan ko ni Kristo bahin sa daghang mga desisyon. Una sa tanan, desisyon sa Dios nga ipadala kanato ang iyang pinalanggang anak. Dili tungod alang sa iyang himaya, kundi tungod alang sa atong kaluwasan gikan sa kaulitan sa sala o kamatayon. Desisyon ni Maria nga dawaton ang kabubuton sa Dios upang pinabagay sa plano sa kaluwasan. Ug dili nato palabyon si Jose. Nakahukom usab siya, nagwaon kung dawaton niya si Maria isip iyang asawa. Si Jose wala makasabot sa higpit ug tungod kay ang anghel man ang mipasabot kung isulti kaniya nga nagaingon. Siya mihukom sa pagtubag usab ug oo ngadto sa anghel. Sapagkat
tinuod makaigsunan ko ni Kristo, usahay gibati nako nga ang uod ni Maria gipasubrahan. Nga ang gibukaton sa uod ni Jose ato gipaubos. Kung si Jose dili moyon sa paggiya sa manulunda ang uod ni Maria mo resulta unta sa usa ka mahumanong pagsabak nga mahimong musangkot sa usa ka patay nga inahan o usa ka bata. Kung wala pa niuyon si Jose nga siya mamahimong ama-ama ni Jesus, pagkamatuon si Maria hangtod siya mamatay ang bata. Desisyon usab sa mga maalamon nga mulakaw sa laing dalan ug dili makigtambayayon kang Herodes nga gusto ko patay sa batang Jesus. Desisyon usab sa mga pagbalantay sa granero nga magdali ug isangyaw sa uban ang ilang nakita. Makaigsunan ko ni Kristo, ang Pasko usa ka istorya sa daghan ng mga desisyon. Alam sa Diyos, alam sa kaluwasan sa katawhan. Makaigsunan ko ni Kristo, si Kristo wala miyani sa yuta aron sa pagsaulog kanato o holiday. Tinuod holiday ugma, pero ato Ginoo wala miyani alam sa usa ka holiday. Si Kristo wala miyani sa yuta aron paghatag kanato og laing rason alam sa mga parties gawas sa adlaw nga tawhan o anibersaryo. Si Kristo wala miyani sa yuta aron sa paghatag kanato og laing rason sa mga bargain sales gawas sa tunga-tunga sa tuig o sa tig-ulan na pagbaligya. Wala miyani si Kristo aron hatagan kita og rason sa laing bakasyon dugang sa summer break or semestral break. Dili si Kristo miani alang sa usa ka holiday, wala siya miani aron maghatag kanato og holiday. Si Kristo miani aron sa paghagit sa matag usa kanato o paghimo o desisyon. Alam kaniya o alam sa mga butang ang kalimutan. Ang Pasko, makaigsunan ko ni Kristo, dili holiday. Dili kadto holiday para kang Kristo, kang Maria o kang Jose. Lisod kadto nga gabi sa pasungan. Usa kadto kaminaw nga gabi nga gipalibaran sa bisan unsang luna sa balay abutanan. Si Kristo walay holiday. Si Jose wala kumadto sa Bethlehem aron magbakasyon. Niadto siya dito uban ni Maria alang sa usa ka katundanan. Si Maria walay holiday atol sa unang gabi sa Pasko. Ang tanan ng mga inahan nahibalo nga ang pagpanganak dili usa ka holiday. Kini sakit o makalilisan. Kaya wala pa masayo kung humanin ang panganak, mabuhi pa baka. Ang unang Pasko dili holiday. Usa kadto ka desisyon sa paghigugma. Usa ka desisyon nga nagmatinud-anon. Kini usa ka desisyon sa paghatag og kinabuhi bisan pa unsa kini kadako o gasto. Ang Pasko dili holiday. Gideklara kini nga non-working holiday dili para sa party o para sa pagselebrar, kundi aron duna kitay iko o dugang ka panahon sa pagpamalandong o pagpadayon sa pagpamalandong na makatultol sa mas makahuluganon o puno nga grasya sa kinabuhi. Na si Kristo mao ang atong kahayag na nagdanaan sa kalinginan sa sala o kamatayon. Mag-igsunan ko yan, Kristo. Ang Pasko dili holiday aron kita makakaon og daghan, makainom og daghan, matulog og dugay o makakanta og kusog bisag makadisturbo na ta
sa aton mga silingan kay naabot naon kaadlawon. Ang Dios una nga nahigugma kanato. Kaya ang Pasko mao may panahon sa pagdesisyon. Ang Dios ang nagdesisyon alang kanato una sa tanan. Ang bula ana-ana sa aton mga tao. Ipakita na ni Kristo kanato kung unsa kalayo ang iyang mahimo alang sa gugma kanato. Sa iyang pagpakamatay sa krus, timaan sa iyang dakong gugma alang kanato. Hanggang ba usap kita na magdesisyon tungod ang alang ng Kristo, tungod ang alang sa krus. Ang Pasko dili bayan sa daghang mga regalo o mga bonuses. Ang Pasko may tungod sa imong pag-ingon oo sa plano sa Dios. Himuon nato makaigsunan ko ng Kristo ang pagsaulog sa Pasko, panahon sa paghimog, maayo o makatarunganong nga desisyon para sa Dios, para sa kayuhan, kalambuan o kalawasan sa atong isip katao. Dili lamang alam sa atong kaugalingon. Kung ang mga desisyon mahimo na kung ang mga resolusyon mahimo na sa tanan nga paagi nang ang oras sa pagsaulog sa Tinuod moabot. Magkaigsunan ko yan, Kristo, pagdesisyon karon aron ang holiday mahimo sa Tinuod mahimo malimayon, mapungahon o malampuso. Malipayong Pasko kaniyang tanan. Nagdasasal ang God of mercy on us. Sa ato niya na magpareha sa pagtuo sa panahon na kita mayroon sa lalang sa Espiritu Santo, manglugod kita tanan. Ato karon ibuhat ang ato pagtuo, nagatuo kami sa usa ka Dios. At sa langit o silinga, o sa tanang mga makita o dili makita, nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay kagligan. Diyos gikan sa Diyos, kahaya gikan sa kahaya. Matuod nga Diyos gikan sa Diyos nga matuod. Gianak dili binuhat sa kinaiya sa Amahan. Pinahagi kaniya ang hiko ang tanan. Tungod ka nato mga tao alang sa atong kaluwasan. Minanaw siya gikan sa langit, sa lalahod sa Espiritu Santo. Inang yung Maria kapulay o nahimong tao. Tungod ka nato, nilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya, namatay o gilubog. Sa ikatulog adlaw, nabanaw siya harong matuman ang kaloob. Isaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo sa Amahan. Ubalik siya ang manimayaon na alang paghukom sa mga buhi o sa mga hinatay o ang iyang dinharian walay katapusan. Nagatulog kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghahatag sa kinabuhi. Naglikan siya sa Amahan o sa Anak, duma sa Amahan o sa Anak, isipan siya o inimaya o misulti pinagi sa mga propeta. Nagatulog kami sa usa, Santos, Katoliko, Apostoliko, Masikaman. Nagdala kami sa kabunyang lalang sa kapasayuan sa mga sana. Nagapaabot kami sa paggaganaw sa mga hinatay o sa kinabuhi sa umaabot ng kalibutan. Amen. Uban ng mapasalamado mga kasing-kasing magampo kita nato sa Diyos sa tumamahan na ipadala siya mga karong pagluwas ka nato. Ngayon kita, Ginoo panalangin kami, palugatong suliwan. Ginoo panalangin kami. Nga pinaagi sa atong pagsaksi sa iyang pagpagatawo. Ang katawhan sa tibuok kalibutan makasinati sa presensya ni Jesus, ang Diyos nga nagpagatawo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang kalinaw maghari tali sa mga kanasuran,
Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga dili Kristiyano madalangad ko sa kahibalo kang Hesus, ang Dios nga nagpakatao. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga kabanayan magpuyo diha sa gugma, sa kalipay, sa kalinaw ug sa panag-uyon niining panahon sa Pasko, sa pagkatao sa atong Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga tapos sumapuslanan alang kanamo, nga ang halagyong Teofilo Camuno mabayo na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga kabos makakaplag ug paglaom ug kalipay sa pagkabot sa manluluwas. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ug alang sa atong personal ug espesyal nga mga intensyon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, nagdahil kami kanino sa iyong pagpadala sa inyong lahat. Himo siya ang kahayag, kalipay o kalinaw. Pinagi ni Kristo, na among Ginoo. Amen. Nagsuot pagkamura ng nakuha, hindi yung sakripisyo. Tumatong ta sa Diyos na mahal, magkagagahap sa dalaga.
Ginoo makapahimuno ka kanimo ang halal ni Pasko, pinagi ni pagpinayuay sa mga gasa, may sama ta kami ng Kristo, na nagdugtong sa among kinabuhi sa imuha, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo mala kaninyo. Kayo ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga itong Diyos. Santos nga mahal Diyos na tunay magagawa sa tanan. Ang kay matarong ngayon na magpasalamat kami kanino, kanunay ustalan dapit pinaging si Kristo ang Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasarya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ilagyan ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagkadiyos. Upang karon nakita siya nga nagpagkatao sama kayo kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon. Upang karon nagbugso siya sulod sa panahon. Sa pag-ani niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa taas nga sa tanan nga nabukay. Inunbal sa paguli niya sa kahimusa ngadto sa tanang kabuhatan. Iyang ipabalik ang mga tao nga gihingitlan kana sa imong ganitong kingharian. Ipusa, duyog sa padun sa mga anghel, kanimo nagadahin kami nga puno sa kalipay, diya sa mong pagsakyaw sa pag-ingon. Sa pagpasakit siya kaugalingon, bikuha siya upan, pasalamat kanimo, ibigas o mihatag ini, kanto siya mga tinungan o mihingon. Tawala kini, ninyo nga yalan o kana, kay kini mo ang akong lawas na itugyan alam kanino. Sa samang pagkitapos ang panihapon, ikuha siya sa kalis, pasalamat kanino pag-usap, umihatag ini, nato siya mga inungan ng bihiwan. Dawala kini, upang ingon ka mo na yan ang gigan ini, kay kini mo ang kalis sa dugo. Sa pagkutunay na kasabutan, ang dugo may ingula alam kanino galang sa tanang mga tao, wala na mga sada kapasahilo. Duwata kini, marong paghanto ka na.
Ang misteryo sa pagtuo. Sa iyong krus o pagbabanaw ng luwasan. Para paghandog sa kamatay ng pagbabanaw ng Jesucristo, naghahalad kami mga mahal, himpas kinapuyo kali sa kaluwasan. Nagkapasalamat kami kalimutan kayo mo kami isip na ngayon na matupang magwalagay kami mo. Himuha kami ng mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkayo sa iya sa Espiritu Santo. Hinungtong ni Ginoong yung musipan sa tibong kalibutan, himuha nga mayroon kami iya sa ugma. Uba ni Francisco ang Santo Papa, ni Julito ang Obispo, sa tanang mga obispo, sa tanang mga pare o mga laiko. Hinungtong ni Usap ang mga kaisuon na nangamatay, malaubod na mabanaw sila o tanang nangamatay niya sa inyong kaluoy, dahil ka silang tanan sa pagsundong sa kaya sa inyong panagway. Kaluwi kaming tanan. Himuha kami nga ngayon na makapit sila buhay tunhay, Pani Maria ilang Naules Diyos, Pani Sinyo sa Dasay ang iyang putli nga bana, ban sa mga apostoles, kung sa tanan ng mga santos o mga martir, na nagatuman sa imong kabubuto na ta sa kaluligan, pan kanila ang ikaw nga daikon o ang ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo na imo anak. Pinagi kaniya o pan kaniya o pinagi kaniya, yata nga na kanimo magagawang amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dugo o himaya, hangtod sa kahangturan. Gituluan kita sa atong manunubo sa pagtawag sa Diyos, atong amahan, busa, mga hasita sa pag-iwan.
sa Diyos, ang anak ni Maria nga nagpagkatao, tungkol alam sa atong kaluwasan, gikan sa kaulitan sa sala ug kamatayon. Ang Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, ulahan kita nga gidapit sa iya nga bangkete. Palayo ng sa kanyang mga lawak pinagi sa inyong mga palad. Palayo kayo kalimot ng pag-double check o triple check sa inyong mga palad basit na ay mabiling. Kaya isa kung sa mga kagamay ang natutulong ko. Dagang sa mga. Kami
Magandang kita. Kung Ginoong Diyos namo na nalipay kami sa pagsaulog sa pagkatao sa amanan ng Diyos, itugod na pinagi sa katarong kung sakto siya kinabuhi, may ubanta kami kaniya, pinagi ni Kristo, among Ginoo, maglingkod sa mga iyong parihong alam sa mga pagpahulog pagpasalamat. May gabi kanatong tanan, December 24, 2023, 9th day of our Misa de Gallo. Second collection is 778 pesos. Plus the donations received kanilang kadawon na total of 3,500 pesos. So, iitanan, ang atong total collection kanilang buntag is 4,278 pesos. Ato ang iniiad sa atong cash on hand na 29,658 pesos and 26 centavos. So our total cash on hand as of this morning, December 24, is 33,936 pesos and 26 centavos. Donations received this evening, December 24, 2023, from Mr. and Mrs. Jason Barrera, 1,000 pesos. Munina Concepcion and family, 1,000 pesos. Ms. Vanessa Sanidad, 500 pesos. Ugika ni Ms. Arlie and Daniel Zerna, 1,200 pesos. Kaninyo dagat sa lahat. Pahibalo ang schedule sa atong pasinyo karong umaabot December 27, 2023. Sa sunod Domingo, December 31, 2023, ang atong misa sa buntag ipahigayon sa atong usual na schedule alas 8 ang pakna sa buntag. Samtang ang misa alang sa Solemnity of Mary, Mother of God, ipahigayon sa may alas 6 ang takna sa gabi sa December 31. Adunay dance offering ang mga youth sa atong kapilya karong paghuman sa misa. Kung kamo adunay mga donations or offerings usapan kanila, mamahimong ihatag kining paghuman sa ilang salong. Daghang kayong salamat. Sa nangulo sa atong offer o pagpaglimpyo por Cruz Carzada to kay Gardelia Torres, daghang kayong salamat. Daghang salamat usab sa atong mga sponsors karong gabi, Ms. Tomasita Katakutan, Engineer Raul Katakutan and family, Mrs. Wilfreda Mercado and family, o ni Mrs. Pearl C. Lostanias and family, o ni Engineer Jefferson Katakutan. Sa sunod Domingo, December 31, ang mamulo sa atong offer, mao ang Portres Dubuan through Daitita Reyes. Ang atong lectors mo ang Good 4. Sa atong choir, lectors, lay ministers, acolytes and parishioners, daghang kayong salamat, ilabi na sa atong mass presider karong gabi, Reverend Monsignor Tadeus Adanocchio. Sa mga kausap pa, magaling kayo tanan.
Akong kinasingkasi upang po na pagpasalamat at pinagtanan sa inyong presensya sa inyong aktibo na partisipasyon. Kung inyong oportunidad, privilege o grasya sa pagsaulog sa Santos Eucharistia o Kaninyo, karagdahin na. Sa katang sa Kaninyo, dagan kayo sa wala. Malito pa iyong ang ginawa na ang Kaninyo. Palihog ito po ang inyong mga ulo at yung pangayon at panalangin sa mga nag-ahong Diyos. Sa pagkain ng tao sa anak, ang Diyos kaayon na walay kinutuban, nagwaktan sa kamingin sa kalibutan. Kung sa iyang pagkatao na mahimayaon, nagdaga gabi nga balaanon. Sa iyong nagkamingin sa inyong mga daotang buhat, huwag tamang taniya, kung ang inyong mga kasing-kasing, panuwagan ng taniya sa kahayag sa inyong mga maayo o matalo na buhat. Amen. Kung siya na pinagi sa anghel, nagbalita ngadto sa mga magbalante sa karnero sa dakong kalipay, sa pagkatao niya sa makaluwas. Magtugupon ka ninyo sa iyang kalipay, umaghimo ka ninyo na magsasangyaw sa maayong balita. Kung siya nga nagpakahimong tao, nagdugtong sa mga yutanon, ngadto sa mga langit nun, magpuno ka ninyo sa gasa sa iyang kalinaw o sa maayong kabubuton, umaghimo na mahipon ka mo sa simbahan na langit nun. Nagpanalangin sa mga nagahong ng Diyos, Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magkunsar o magpabilin ka ninyo, o sa inyong tansa-tansa na pamilya, hangtod sa kahangtulan. Nasa ulog ng Santos Eucharistia, maglakaw kita dalang kalinaw o gugma ni Kristo. Doon namin pagkutana sa mga serna, kung sa atong serna club reunion, na ba ng tuliga, wala. Wala na kayo sa mga serna, wala ka naman. Kaya sa mga. Copyright sa penalty.